Ako di ay si Teacher Roylin, ang inyong mahimong giya alang sa pagtubag sa inyong module sa Araling Panlipunan Grade 1. Kumusta higala, ako si Dudong. Mali pa yun, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Kumusta higala, ako si Inday. Mali pa yun, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Ginahangyo nako ang atong mga minahal na taga-tanaw alang sa pagpaminaw ug maayo aron makasunod sa mga gipanghatag na instruction o pagpartisipar. Kaya ba na ninyo buhaton? Isip balik sa atong giistoryahan kagahapon na sesyon, unsa man ang kasinatian. Hatagan kamo og 30 ka segundo aron mahinumduman kung unsa ang kasinatian. Karon, atong sayran kung nahinumduman ka ninyo kung unsa ang kasinatian. Kada tao adunay lain-laing kasinatian sa kinabuhi. Ang kasinatian mao ang mga panghitabo sa kinabuhi sa tao sa matag adlaw. Ing-ana pud ba ang inyong tubag? Very good! Matag usa ka nato adunay mga kasinatian. Matag kasinatian mahimong kakuhaan nato og pagtulunan o kahibalo. Magpadayon pa kita human lang sa pipila ka mga pahinungdan. Mao kini ang hustong pagpanghugas sa atong mga kamot. Una, basaon ang kamot. Dayon, sabunan ug ayo ang kada kamot. Ikuskus og ayo ang duha ka palad. Ibutang ang palad sa likod sa imong mga kamot ug magkuskus. Ikuskus ang mga tudlo taliwala sa tinag-isa nga kamot. Ikuskus ang mga tudlo sa isig ka kamot. Paguman, ikuskus ang kumagko ug patuyok. Ikuskus ang tumoy sa mga tudlo sa tinag-isa nga kamot.
Pagkahuman, paghugas og ayo aron matangtang ang sabon. Ipauga dayon ang atong mga kamot gamit ang tisyo o limpyo nga mga panapton. Isarado dayon ang gripo gamit ang tisyo. Ang atong leksyon karon mao ang pagtandi sa kaugalingong sugilanon sa kinabuhi sa isig ka tawo. Pero unsaon ba pagtandi? Ato unang sayran ang pulong nga tandi. Ang pulong nga tandi nagpasabot sa pagkumpara sa duha o labing daghan pang tao, butang, o lugar. Pwede nimo ikumpara o itandi ang mga kasinatian sa tao pinaagi sa Venn diagram. Unsa ba ang Venn diagram? Ang Venn diagram mao ang usa nga ginatawag nga graphic organizer nga pwedeng gamiton aron mapakita ug mahan-ay ang mga pagkapareho ug kalainan sa mga butang, lugar o tawo nga gitandi. Mao kini ang hulagway sa Venn diagram. Aron sa pagtandi sa kasinatian gamit ang Venn diagram, isulat nato sa sulod sa lingin ang magkalahi nga kasinatian nimo o kasinatian sa uban. Isulat sa tungang bahin sa duha ka lingin mao ang magkapareho ninyo nga kasinatian. Para mas masabtan nato unsaon pagtandi sa kasinatian gamit ang Venn diagram, atong paminawon ang istoryahanay sa duha ka bata mahitungod sa ilang kasinatian panahon sa ting-init. Ako si Luis. Miadtong panahon sa ting-init, miadto ko sa plaza. Uban ng akong papa. O gitudluan ko niya unsaon pagpalupad og tabanog. Ako si Lito. Miadtong panahon sa ting-init, misuroy ko sa plaza. Uban ang akong ate Mia. Nalipay kayo ko kay iya kong gipalitan og tulo ka lobo. Mao kadto ang dialogo ni Luis ug Lito mahitungod sa ilang kasinatian panahon sa ting-init. Ready na ba mo? Kinsa ang managhigala sa dialogo? Sakto! Ang managhigala sa dialogo sina Luis ug Lito. Kinsa ang kauban ni Luis? Tumpak! Ang kauban ni Luis sa plaza kay ang iyang papa. Kinsa ang kauban ni Lito? Correct! Ang kauban ni Lito sa plaza ay ang iyang ate Mia. Unsa ang gibuhat ni Luis sa panahon sa ting-init? Tama! Ang gibuhat ni Luis kay nagpalupad sa tabanog.
Unsa ang gibuhat ni Lito sa panahon sa ting-init? Sakto! Gipalitan siya og 3 ka lobo. Aduna ba'y pagkapareho sa kasinatian o gibuhat ni Lito ug Luis? Unsa man kini? Tama! Adunay pagkapareho sa kasinatian sila Luis ug Lito. Pareho sila na ay gibuhat sa panahon sa ting-init. Aduna ba'y kalainan sa gibuhat sila Lito ug Luis? Unsa man kini? Husto jud! Naay kalainan sa kasinatian si Luis ug Lito. Si Luis nagpalupad sa tabanog, samtang si Lito gipalitan og 3 ka lobo sa iyang ate Mia. Karon, atong itandi ang ilang kasinatian. Pinaagi sa Venn diagram, klaro nga maipakita ang pagkapareho sa kasinatian ni Luis ug Lito nga mao ang pareho sila naikibuhat sa panahon sa ting-init. Ang magkalahi nga kasinatian ni Luis nakasulat sa sulod sa lingin nga anaa sa wala nga bahin. Mao kini ang nakasulat. Uban niya ang iyang amahan ug nagpalupad og tabanog. Sa laing bahin, sa sulod sa laing lingin, mao ang nagkalain nga kasinatian ni Lito. Mao kini ang nakasulat. Ang kuyog ni Lito mao ang iyang ate Mia. Ug gipalitan siya og 3 ka lobo. Baga hawak dapi-dapi tutiil, tutiil. Ulu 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 baga hawak dapi-dapi tutiil, tutiil. Karon, nakabalo na ka unsaon pagtandi sa duha ka kasinatian pareho sa atong gibuhat ganina. Atong nasayran nga pinaagi sa Venn diagram, pwede kini gamiton para mapakita ang pagkapareho ug ang kalainan sa mga butang, lugar, tao o kasinatian nga gitandi. Ang sulod nga bahin sa lingin, isulat nimo ang kalainan o magkalahi nga kasinatian. Sa tungang bahin sa duha ka lingin, isulat nato ang magkaparehong kasinatian. Karon, ready na ba kita nga gamiton ang atong natun-an? Very good! Karon, lantaw nato ang istoryahanay sa duha ka bata parte sa ilang kasinatian sa parke.
Paminaw pag-ayo kay paghuman nato ato dayong tubagon ang mga pangutana bahin sa dialogo. Sugdan na nato. Maayong adlaw. Ako si Jerome. Maayong adlaw, ako si Jessa. Si Mama akong kauban sa pagsuroy sa parke. Ikaw, kinsa imong kauban? Si ate ang akong kauban sa pagsuroy dinhi sa parke. Ganahan ko magdula sa duyan, siso, ug magpalupad og tabanog dinhi sa parke. Ganahan ko magdula sa duyan, siso, ug magdagan-dagan dinhi sa parke. Kinsa imong lain nga naamigo dinhi sa parke? Akong nakadula sila Arman ug Arnel. Ikaw, kinsa imong mga naamigo ug nakadula na dinhi sa parke? Si Carmen pa akong nakadula. Wala pa mi nag-abot nilang Arman ug Arnel. Mao kadto ang dialogo nila Jerome ug Jessa. Karon, atong sutahon kung nasabtan ba ninyo ang inyong gipaminaw na dialogo. Pinaagi sa pagtubag sa mga pangutana. Ready na ba mo? Ania ang mga pangutana nga tubagon bahin sa nadungog nga dialogo. Una, kinsa ang managhigala nga misuroy sa parke? Ikaduha, unsa ang ilang gibuhat didto? Ikatulo, kinsa ang kauban ni Jerome pagsuroy dito sa parke? Ikaupat, kinsa ang kauban ni Jessa pagsuroy dito sa parke? Ikalima, unsa ang ganahan nga dulaon ni Jerome sa parke? Ikaunom, unsa ang ganahan dulaon ni Jessa sa parke? Ikapito, gawas kang Jessa, kinsa pa ang nakadula ni Jerome? Ikawalo, gawas kang Jerome, kinsa ang nakadula ni Jessa? Ikasiyam, aduna ba'y pagkapareho sa kasinatian ni Jerome ug ni Jessa? Unsa man kini? Ikanapulo, aduna ba'y kalainan sa kasinatian ni Jerome ug ni Jessa? Unsa man kini? Nahumana ang atong oras sa pagtubag sa mga pangutana. Ato ng sutaon ang inyong mga tubag sa mga pangutana. Kinsa ang managhigala nga misuroy sa parke? Ang saktong tubag, mao sila Jerome ug Jessa.
buhat didto. Nanuroy sila sa parke. Kinsa ang kauban ni Jerome sa pagsuroy dito sa parke. Kauban niya ang iyang mama. Kinsa ang kauban ni Jessa sa pagsuroy sa parke. Ang kauban ni Jessa sa pagsuroy sa parke mao ang iyang ate. Unsa ang ganahan nga dulaon ni Jerome sa parke? Ganahan si Jerome magdula og duyan, siso, o pagpalupad sa tabanog sa parke. Unsa ang ganahan nga dulaon ni Jessa sa parke? Ganahan si Jessa magduyan, magsiso, o magdagan-dagan sa parke. Gawas kang Jessa, kinsa ang nakadula ni Jerome. Ang nakadula ni Jerome mao sila Arman ug Arnel. Gawas kang Jerome, kinsa ang nakadula ni Jessa. Si Carmen ang nakadula ni Jessa sa parke. Aduna ba'y pagkapareho sa kasinatian ni Jerome o ni Jessa? Sakto! Adunay magkaparehong kasinatian si Jerome o si Jessa. Unsa man kini? Pareho sila nga nagdula og duyan og siso. Aduna ba'y kalainan sa kasinatian si Jerome o si Jessa? Unsa man kini? Adunay kalainan sa kasinatian si Jerome o si Jessa. Ang kasinatian ni Jerome sa parke mao ang iyang kauban, iyang mama. Ganahan siya magpalupad sa tabanog ug ang iyang kauban mao sila Arnel ug Arman. Samtang ang kasinatian ni Jessa mao kini. Ang iyang kauban mao ang iyang ate. Ganahan siya magdagandagan ug si Carmen ang iyang kadula. Nakuha ba ninyo tanan ang hustong tubag? Very good! Maayo na dyan kaayo mo sa pagtandi sa nagkalain-laing kasinatian. Ug mao kadto ang gilangkuban sa atong session sa Araling Panlipunan alang sa Grade 1. At tangipan ninyo ang lain pa natong episode. Ako si Teacher Roylene Bagaipo, gikan sa Magsaysay District 2. Hangtod sa sunod nato nga pagkita ay hinumdumi. Be more, Miss Or. Daghang salamat. Bye-bye! Magandang-andam aron makauli na ugma na puta magkita-kita muadto na ako muadto na kamo muadto na sila muadto na ta. Magandam-andam aron makauli na ugma na puta magkita-kita mupauli na ko mupauli na mo mupauli na sila mupauli na ta muadto-adto
adto na ako. Muadto, adto na pud mo. Muadto, adto na sila. Mupauli na ta. Bye-bye. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya, umihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka. Pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pangbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang 1 ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital. Ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19.